kami kanimo nagapasalamat, kami kanimo nagaday, kami kanimo tungo sa imong Ginoong Hesukristo, bugtungan na sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw ang nagalingkod sa Diyos sa Amahan. Nawata ang amon, pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdong, O Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Diyos nga makinaadmanon ug mahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo. Ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuuran. Ug aghaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangtunan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, o giabot akog kahadlok, ug mitago ako, kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo, nga hubo ka, nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy, nga di gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako, maoy naghatag kanako sa bunga, sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, anong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog. Sa tanang adlaw sa imong kinabuhi, himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babae. Mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Tugmo ko niya ang imong ulo, ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat
Salamat sa Dios. Diha sa Ginoo ana ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Diha sa Ginoo ana ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Ikan sa kailatman, nagatuwa ako kanimo, o Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dunggan sa akong tingog nga nangamuyo. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan. Ginoo, kinsay makalahutay, apan diha kanimo anaa ang pasaylo. Aron ikaw pagkatahuron. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwardya nga nagpaabot sa kaadlawon. Ang akong kalag nagapaabot sa Ginoo. Diha sa Ginoo ana ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Kay diha sa Ginoo ana ang kaluoy ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Diha sa Ginoo ana ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Tinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituo man kami.
Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus ug iya kaming dadon uban kaniya ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan tungod kaninyo o sa magkadaghan ang mga tao nga makadawat sa grasya sa Dios mo labi kadaghan ang ilang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Tungod niini, wala gayod kami kawadig kasibot. Bisag nag-anam, nagkahugo ang among lawas, ang among espiritu gilig-on adlaw-adlaw. Og kining gamay og umaaging kasamok nga among giantos naghatag kanamog labihan kadako ug walay katapusang himaya nga labaw kaayo kay sa mga kalisdanan. Kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita, dili mulungtad og dugay. Apan ang mga butang nga dili makita, walay katapusan. Kay nasayod kita nga inigkatunas na nining atong yutanong puloy-anan nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios o puloy-anan didto sa langit. Usa ka puloy-anan nga walay katapusan og siya gayod ang nagbuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay kun siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mipauli si Jesus sa ila ug nagkatigom na usab didto ang dakong panon sa katawhan. Ug tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala na gani higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya kay ang mga tao nagingon man nga nabuang siya. Dahil pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem ug sila miingon, anaa kaniya si Beelzebul. Ang uban miingon, ang pangulo sa mga yawa mo'y naghatag kaniya sa gahom paghingilin sa mga yawa. Tungod niini, gipaduol ni Jesus ang mga tao o gisuginlan niya silang mga sambingay. Unsaon man ni Satanas, paghingilin kang Satanas. Kung ang mga tao sa usa ka nasod magunay pag-away, mapukan ka ng nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay, mabahin ug magunay pag-away, mabungka gayod kanang panimalaya. Busa, kung ang gingharian ni Satanas
magkabahin-bahin. Dili kini mulungtad, kun dili mapukan ug matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan kun makakawat sa iya mga kabtangan, gawas kun iya unang gapuson ang tawo nga kusgan, unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tao. Iman-in ninyo kini. Mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala ug sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang tao nga nagsultig dautan patok sa Espiritu Santo, dili gayod mapasaylo. Kay nakabuhat man siyang sala nga dili gayod mapapas. Isulti kini ni Jesus kay may pipilaman gud ka mga tao nga miingon nga siya giyawaan. Unya miabot ang inahan ug ang mga igsuong lalaki ni Jesus. Dito sila sa gawas sa balay ug nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Usa ka pundok sa mga tao naglingkod libot kang Jesus ug miingon sila kaniya. Ang imong inahan ug mga igsuon atuan sa gawas ug buot sila nga makikita kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan ug mga igsuon? Unya mitan-aw sa Jesus sa mga tao nga nagalirong kaniya ug miingon, ania ang akong inahan ug mga igsuon. Kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya, maoy akong igsuon ug akong inahan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang tao gihatagan sa Dios og kagawasan. No? Nindot kining kagawasan, no? Suma ka ng batanon pata, bago pata nakaton og lakaw, ganahan kitang magsiglakaw-lakaw. No? Ang inahan, mabaw intaw, gukod-gukod. Kunya, makatog bisikleta, ganahan kay magbisita-bisikleta. No? Kay gawas nun atong bation nga, mahimo utang mo adto bisan asa. Muna nga ko dili palakton magrebildi. No? Ilagi ang atong una-una sa kagawasan kana makabuhata sa tanan bisag unsa nga atong gustong buhaton. Bisan pa kung ang atong buhaton makadaot sa atong kaugalingon. No? Una nga moingon nga gawas no naman ko. Mahimo na ko mo sigarilyo, mahimo na ko mo inom. No? Wa na'y limit. Ingani atong paglantaw, no, ganahan kita nga muhimo ini. No? Muni nagkalahi nato sa mga mananap. Kaya mananap, doon na may instincts. Ang mga langgam bitaw, kamo o muhimo o salag. Kana, tungod kay instinct na nila, maghimo sila og salag or nest. Tungod kay panginahanglan na aron sila mabuhi. No? Doon na sila kapahulayan. No? Pero, dili mahimo nga ang pao kamao muhimo og salag. Wa man ay labot sa iyahang instinct. No? Pero ang tao mahimo nga daghan kayo makatunan. No? Una nga sa creation story, no? Sa Genesis, ato nadungog nga ang tao human buhata sa Dios ang tanan nga kinaiyahan, no? All of creation. Yatag kagawasan ang tao, no? Pero doon ay gamay nga limit, no? Gidili ang pagkaon sa bunga sa kahoy sa kaalam, no? The tree of knowledge. Kunya ang tao kay gawas nun man. O ang iyang buhat nga, ngano di mata mo kaon ani? Mahimo maguna nato, no? O ilad sila sa yawa, no? Nga kung gusto mo nga mahimong sama sa Dios, kaon mo ani, no? Kay og muhimo mo bisag kung sa inyong gusto, no? Mura na mo Ginoo. Kamo na ko'y magbuot tanan. Og tinuod ilang gibuhat. No? Karon pag-abot sa Dios, ipangita sila. Sila mismo nga misupak sa unsay gidili sa Dios kanila, nitago, no? Nitago si Adan, no? Ipangita sa Dios.
Wa magpasabot nga ang Dios wa kibaw hain siya. Pero buot lang sa Dios nga mahibaw ang tao nga siya gipangita sa Dios kay ang tao man mao initago, no? Unsa may tubag niya dan? Hubo ako. So gipaninglan sila sa Dios. Mikaon ba kamo sa gidili? Unsa may tubag ni Adan? Iyang gibasol ang babae. Kini magong bayhana. Mao'y hinungdan nga no nakakaon ko. Unya unsa may sulti ni Eva? Kini magong bitina. Sumuna atong kinaiya. Paninglo na ganita sa atong binuhatan nga supak sa mga gidili. Atong ipasangil sa uban. Dili ta mo angkon sa atong responsibilidad, no? Ang kagawasan gud nagdala og responsibilidad o tulubagon, no? Freedom brings with it a responsibility. Gusto lang tas kagawasan, dili ta gusto sa tulubagon. Muna atong tendency. Tungod sa atong pagpatuyang kay lagi gawas nun ta ug magkinaunsa magpatuyang putag pamasangil sa uban. Muni ang kinaiya sa tao nga buot sa Dios nga iyang usbon. Itungod ining antong kinaiya nga pag-abusar sa pagagawas nun, nahimo man tang masinupakon sa Dios. Kay gusto man tang mahimo murag Dios. Unsa may gihimo sa Dios? Ang Dios mismo nagpakatao. Aron ipakita nato nga siya nga tao mahimo dayng magmatinumanon sa Dios. No? Nawara? Ang tao magtuot ang kini tao kay ginigo di gini mahimong magmatinumanon kay gawas nun man, no? Pero si Jesus nahimong tao gawas nun pero mituman sa kabubuton sa Dios. Pero unsa may nahitabo sa mga nakakita nga maayo og binuhatan si Jesus kay mituman siya sa sugo sa iyang amahan. Ibutang-butangan. Ang mga kadagkuan sa Hudiyo, nakakita nga si Jesus doon na influensya, doon na mga sumusunod, no? So ito pa, sikat na siya, daghan ang maminaw niya. Unya gidaghan man siyang maayo na buhat, nakahingilin man siyang mga yawa. Sa ito pa, pining tawhana, anak og panday, mas sikat pa nila, dili mahimo nga mulupig nila. No? Tanawara, tungod sa tawhanon nga kasina, ilang gipasangil nga ang paghingilin sa mga yawa dili gahom sa Dios kundi gahom gikan mismo sa yawa. Muna'y pinakalabing dakong sala. Kung ang maayong binuhatan imong himuon nga dautan. Pero di na lisod daghan kita makit-an ana, no? Dili lang kay mamasangil ta sa uban tungod sa atong sipyat, kung dili, ang mga way sipyat, himuan pagyud og sayop. Kunya ganahan kita ana, no? Labi na og manaway ta, magtapok ta, murabag sila ratanan ang sayop, kita wala tay sayop, no? Muni ang gipadayag ni Jesus nga, unta ihang usbon, no? Kaya sa gibuhat sa mga kadagkuan sa Hudiyo, ilang gi-isolate si Jesus, no? Doon na siya mga may binuhatan. Ilang gipasanginlan nga, kaning tawhan na gisugo sa yawa. Buti nila ipasabot nga, ilang ipalayo si Jesus sa mga nakadawat sa mga may binuhatan. Susama ni nga attitude ni Adan. Tungod kay nakaanggo siya, nga siya sadan, siya mismo mi-isolate, mi-palayo sa Dios. Karon ang mga Hudiyo, buot nga mupalayo ni Jesus gikan sa katawhan. Doon ay mga dili wala mamasangil sa binuhatan ni Jesus apan dahil po nilang pamaagi, no? Ilang inan si Jesus, ang imong igsuon, imong inahan ato sa gawas makinangita kanimo. Unsa may buti pasabot nila? You do not belong to us. Tuwa dito imong mga paryente at tuwa dito. Apan unsa may isulti ni Jesus? Kinsa katong magabuhat sa kabubuton sa Dios, mo'y akong igsuon, akong inahan.
Wala, gi-isolate ni Jesus ang katawan. Hinoon, iyang gitultulan. Unsaon nga sila mamahimong iyang pamilya. Simple ra. Tumanon ang kabubuton sa Dios. Sa to pa ang pagsupak nato sa kabubuton sa Dios mo'y makapahilayo nato sa Dios ug sa atong isigkaingon kay mamasangil naman ta sa mga si Adan na masangil ni Eva. Usbo ni sa Dios diha sa iyang pag-isip nato nga pamilya aron ang pagkamatinumanon nato sa Dios makapahiusa nato. Kita usara di ay. Usara ka pamilya, usaray amahan, itang tanan managsuon. But ni Jesus nga ayuhon ang giguba sa tao. Diha sa pagkamatinumano niya sa kabubuton sa amahan. No? Pero kung ato makita, ang atong katilingban, padayon gihapon sa pagkamasinupakon sa Dios. Pagbisan pa ni Ana, si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, nagpakita sa iyang pagkamalaumon. Nga bisan unsa ka gahi sa tungo, ang Dios dili mo surrender sa iyang pagkamanggiluyon. Nga kada adlaw, naninguha ang Dios nga kita mahatagan sa grasya sa pagkamatinumanon. Tingali masupilon ta karon apan wa mo surrender ang Dios nga ana na gyud mo, no? Kundi matag adlaw, no? Naara nato unsaon nato nga makadayon o makasulod ang grasya sa Dios diha sa atong kinabuhi. Di ta makamahay sa Ginoo nganong wa ta mabag-o. Gusto magud ta nga pugson. Pero bisan pa ni ana sa atong pagkamasupilon ang Dios, wala mo bawi o mo bakwi sa gasa sa kagawasan ngayang gihatag nato. Aron ang atong kagawasan, muni atong gamiton unta nga kita magmatinumanon sa Dios. Dili ta pugson, kay kung pugson ta, dili na obedience, instinct na. Munang pasagdan ta sa Dios nga muhimo og desisyon nga mubalik ta ngadto niya. Itang gitagaag ehemplo, gitagaan ta grasya. Ang pinakadako nga sala batok sa Espiritu Santo, na di mapasaylo sa Dios, mao ang pagsalikway sa grasya nga iyang gihatag kanato, no? Kay lagi ang pasaylo dili man mapugos sa Dios ngadto sa tao nga wala maghinulsol. Una ang sala nga dili mapasaylo mao ang paghuna-huna nga sila walay sala, nga sila dili o wala magsupak sa kabubuton sa Dios bisan man kung ilang giguba ang plano sa Dios nga nagkanila, no? Nindot ganahan ko mo specify og practical application niini karong panahon na, no? May tungod sa divorce. Daghang mga tao kumbinsido nga i-legislate na yun ang divorsyo sa Pilipinas kay kita na layway divorce. Tanaw na to sa history, dihay higayon nga dunay divorce law sa Philippines, no? Panahon sa mga Hapon, gitangtang ni siya o naghimo tag konstitusyon, no? To uphold family. Naunta, dili na mabalik ang diborsyo. Pero doon ay mga magbabalaod. Nga tingali, dili pud maayo o kinabuhi o kaminyoon, buot nga mo legislate, himuong balaod ang diborsyo. Kay lagi, mga managtiayon nga dili na magkasinabot. Nindot paminaw, no? Nganong ato man silang pugson nga magpabilin diha sa kaminyoon, hindi na magini sila magkasinabot. Ato ni silang tagaag kahigayunan nga makapangitag lain. Convincing. Apan unsa may nakasayop nining maong panghuna-huna. Nganong mututok man ta sa exit plan sa kaminyoon, dili man sa pagpagandam sa kaminyoon. Ang pangutana, ipugos ba di ay kining maong managtiayon sa pagminyo? Kung gipugos ni sila pagminyo, depektuso ang maong kaminyoon. Mahimo na sang i-declare nga invalid. Kaya defective naman daan.
Kung wala gani na pugsa sa ato pa, ilan ng desisyon, ilan ng huna-huna, no? They commit themselves to that relationship. Kung pananglitan, wa pa sila'y buot, misulod na sa kaminyoon. Depektuso ang maong kaminyoon, i-declare invalid. Kung sa may kalahi sa declaration of nullity of divorce. Ang diborsyo good, nihatag og mentality. Hala, pag minyo lang sa mo diha, bahalag way klaro. Anyway, kung pulan na mo, pagbuwag lang mo. Asa naman di ay ang stability sa panagtiayon nga maoy pundasyon sa stability sa pamilya. Di bita to'y binuang po nga legislation maingon nga ang kaminyoon kuno doon ay term, no? Every 10 years renewable. Murag passport ba? Unya, inikabot sa ikasiyam katuig, maingon imong kamagwangang anak, ma, maugya po na akong papa next year. Kung sa man kuno'y stability sa pamilya ni ana. Kung pananglitan ang mga managtiayon, magpakasal, bahala og way pagandam. Tungod lang kay sayunra, ibiya sa kaminyoon. Unsa may atong mapaabot sa kaugmaon. Unsa may kaugmaon sa mga anak. Ingnon lang nato nga collateral damage. Kining maong mga anak, bunga sa maong panagbuwag, muna po'y magminyo. Pura na tag mga iro, magilis-ilis o amahan kay atong i-crossbreed. Karon, Amerikano, puti, sunod, negro na pod. Basin, sunod panganak, mura naglinubiran. Basin biya mga anak mong zebra. Muna itong tanawon nga, nindutunta ba nga, atong klaron, unsa na kabubuton sa Dios sa kaminyoon. Kung ang kaminyoon, reflection sa relasyon sa Dios ngadto sa tao, kabisan sa pagkamataluibon sa tao, ang Dios nagmatinumanon o nagmatinud-anon sa pagpangga sa iyang katawhan, o ingon ana palang ang panglantaw sa managtiayon. Wala na tamang inahanglag diborsyo. Kung healthy ang married relationship, no? Kung maayo ang relasyon, dili na kami hanag diborsyo sama. At kung himsog imong panglawas, di na ka maghuna-huna ug unsay tambal. Or bitaw imo ingnon ni mga anak, hala patuyang lagpanigarilyo diha, no? Maka-afford bitaw ta og paopera og malang cancer na ka? O ato bang ingnon nga ayaw panigarilyo kay dili na makaayo sa imong lawas. Unsa ka nga ang balaod nga gusto nato ngatong buhaton? Kung pananglitan, no? Uuyon ta sa unsay gusto sa kadaghanan, bisan kung kini makadaot sa katilingban. Unsa ka ang atong tudubangon at tubangan sa Dios? Sa panahon nga panigla na taniya, iyon sa nimong paggamit ang imong pagkagawas nun. As early as possible, no? That is expressed in true freedom to choose what is right, to choose what is according to God's plan. Karon sa ingon, tubangan sa Dios, makaingon ta nga, Ginoo, salamat sa imong pagbag-o sa akong pagkamatinumanon diha kanimo. Kaya akong gisubay ang unsay imong plano. Kung ang imong plano sa kaminyoon, mao nga dili na bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios, so be it. Dili panagbuwag ang solusyon, kung dili panaghiuli. Pinautunta nga atong makita ang mga kahigayunan sa kadaghan sa grasya nga gihatag sa Dios kanato aron kita mahimong magmatinumanon kaniya. Amen. Manindog palihog ug atong bag-uhon ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat. Usa kinaiya sa Amahan.
Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay o gilubong. Sa ikatulog adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Balik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuog kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagailag kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Uban sa tumang pagsalig sa naghingapin nga gugma sa Dios, maghalad kita karon sa atong mga pagampo alang sa atong mga panginahanglan ug mutuaw kita, Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamoyo. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ug ang tanang nangulo sa simbahan, magmadasigon, magmatinud-anon, ug magiluyon, musangyaw sa maayong balita ni Kristo. Magampo kita. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanan nga naghupot og autoridad sa kalibutan, kanunay magmando uban sa kalig-on og maghago alang sa kalinaw uban ang hustisya. Magampo kita. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanan nga nabiktima sa mga krimen, makabaton og pag-alim sa ilang mga samad, sa kahadlok sa ingon, maangkon nila pag-usab ang kalinaw sa hunahuna. Magampo kita. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-anto sa bisan unsang matang sa balatian, makasinati sa makaalim nga gugma ni Kristo. Magampo kita. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon, nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga himalatyon, malinaw mupanaw ngadto sa kinabuhing dayon, ug sila nga nagbangutan tungod sa pagtaliwan sa ilang mga minahal sa kinabuhi, mahupay tungod sa paglaom sa kabanhawan. Magampo kita. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Diyos among Amahan, namati ikaw sa among mga pagampo uban ang gugma. Liguna kami sa among pagtuo. Ini among gipangayo sa ngalan ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay ikasako kanimo tungod sa imong kaayo, giluwas mo
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tanawa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad. Ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw mihatag sa kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayon ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, mubalik Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Heso Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ni ining pan sa kinabuhi o kalit sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatumang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawat sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan. Imo ang kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw daigon ug amo ikaw himayaon, pinagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahon nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, ang tod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa itong manunubos. Kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana ang kaninyo. Maana ang usab kanimo. Ipakita ta ang paginigsuonay. Cordero sa Diyos na nagdawat sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala, ug magpahamutang kanamo diha sa dalan, nga magdala nga na kanimo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Manglingkod alang sa mga paibalo. Mga igsoon, ang atong second collection karon alang sa repair and maintenance sa atong simbahan. Daghang salamat sa inyong pagkamanggihatagon. Mga pasalamat. Sa ngalan sa atong talahurong Arsobispo sa Sugbo, His Excellency Most Reverend Jose Espalma, ang team of pastors, ang Parish Pastoral Council o ang Parish Finance Council dinhi sa atong parokya sa katedral, nagpasalamat kaninyong tanan sa inyong makanunayong pagsuporta. Ilabi na ngadto sa tanang mga benefactors, sponsors, ug ngadto usab sa atong mga volunteers ug liturgical ministers. Linain usab nga pasalamat ngadto nila ni Mr. Alex Mendoza Texon, Mr. Calixto and Mrs. Miguela Yu and family, Ms. Cynthia Chenny and Mr. Jack Rentuza, Ms. Joanne Castillo and family, Mr. and Mrs. June and Araceli Llanos, Ma'am Mary Ann Cabigas, Mr. Chudolfo and Mrs. Rosalia Guido, Mrs. Rosita Ong o Mr. Jerry Alcover. Sa atong flower sponsors nga sila si Engineer Cyrus and Engineer Jessica Otadoy and family, o sa atong flower decorators nga sila si Mr. Mike Pugoy o mga kaubanan. Mga importanteng pahibalo. Una, ang atong parokya nagdapit og mga parokyanong gustong mamahimong katikista. Katong interesado, pakisayod ngadto sa opisina sa parokya. Ikaduha, ang WAF or World Apostolate of Fatima Cathedral Chapter buot mohatag kanato og WAF at YAF Basic Seminar. Mahitungod kini sa kabililhon sa mensahe sa mahal nga Birhen Maria sa Fatima. Ang seminar mahitabo karong June 15 to 16, Sabado hangtod Domingo, sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon, adto sa La Purísima Hall. Abli kini sa tanan, gikan sa 13 anyos pataas. Ikatulo, ang parokya sa Our Lady of Perpetual Help Redemptorist Cebu, nagdapit kanatong tanan, isip pilgrim sa ilang ikalimang adlaw sa novena, pasidungog sa ilang patrona, Our Lady of Perpetual Help. Mahitabo kini karong umaabot Hunyo 11, Martes, sa alas 5:30 sa gabi. Gidapit ang tanan nga motambong, og alang sa mga mandated organizations nga motambong, giawhag sa pagsulob sa inyong kaugalingong uniform. Gikan sa team of pastors, kaninyong tanan, daghan kaayong salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.